everyone! Welcome back to our YouTube channel, Lumad Secured Mon. So for today's video mga katihon, mga tumiyaw ka ng nagtabon case. Kani nga asintor, wala ko ng kaso. So medyo dinalian o kay duha ka sniper ang among nauban karon, natin sila ang tabon case. So natabo sabay na lang po mo. So nagtanong ako mga anak o para tabon cake. So kami karon okasyon na din tayo. So karon mga katihon, kadulaw namin sa katabon cake. Kauban ako si katihon Eric, katihon Sandre, nandito sa Picat Motor. So let's go mga kalumad sa Sionon. So mismo sa mga lugar kanang kantabon kay first time di po na ako ng anha. So taga Sigihor pero first time na ako nga bisita ng anang Alangaw. So let's go. Bandilaan. Okay mga katihon, natadiri sa kasi tawag ani nga inyong Kantabon cake. Ay, information. information bayranan. Diri mi ni bayan. Dili mi mo bayad og babae ha. Naglagbok lang me. Mala niya siya bayran ng babae. So diri mi ni bayad sa amo ang entrance. Parehistro. Parehistro mi sa among ngalan. Para karong mayo. Ang kaso og kuan. Street para mayo. So nagkalo ta para safety tungulo dayong gandaman tagdahan pa kasuga dayong sunod ana kandila may kasunod lang mahutag hutag siga na kandila lang sirba yo ayaw na kandila ay mabadshot ni Ana. Dili dai kandila siya komedya na pakatawa ra siya usa sa pinakasikat nga langob atong sudlan diri sa Isla Siquijor. So daghan naming langob na sudlan. Kanya plano na mo sunod-sudlon kanang buhi nga langob. Okay? Okay, mga Lumad Secured noon, mga katihon, diyan na nata sa entrance sa Kantabon. So pasulod na ta. Nata ang tour guide. Guwapa, naguna. What's up mga Lumad Secured noon? Nanami sa Kantabon Cave. Let's go. So palugsong na may mga kakihod. Kining masigpit nga dalan nga medyo kabatuan. Nindot kay mga kagihod tungod kay ako taga Siquijor pero first time na ako ning are dire. Pilmero nga first time na siya. Unsang itsura ning lang ubaron. Lisod po mabangag lang ni siya. Langob yun O kani nga langob guys, nasa to nga sa Kalasangan. Woo!
So okay mga kakihod. Muna na oh. Okay. So diri ta manguha og sawa. Nay, hinay. Careful your back. Ay, gamay-gamay pa diya. Marulat tagpuan niya. Mamang-tamang sa Anan. Yan, hindi na ta sa sumog sa kantabon. Mo nag Masin ang gahi oh. Ay. Ito sa sunod sa ilalo. Pindot po sa ilalo. Reminder sa dili pwede hawakan ang mga buhi nga mga Bato. Okay. Turista sir, kasagaran ni Chura. Ah. Sa una, ako hindi ko ka ng pagdan nga ka ng steps. Muna tubig. Tubig oh. Hana, gusto mo hana. Hana. Oh, na-catfish. Saan ni? Pantat. ano to? Catfish? Mudfish? Catfish. Yung murag ganting mo ta ko nakitaan. Right Sir, guys? sa tunga lang sir ha. It's me here, Kuya G. Ay, Tunga. sa tunga age. Grabe sir. Ayaw padapli ni. Oy, Una yung ngayon, makasalita. Kani siya din yung hindi kita maglamog black stalactites. Kani? Okay, na siya ang mga lamok. Kani, stalactites. Wala ko siya sir, o kanang usok kayo ng ulan sa kalaw sa gabi. Kani tanan hanay magulog tubig. Puno sa tubig. Okay, ang Excel kamay. Atong una kaya trap no. Ah, so Inay na. Umot naman sa nila naman rin ito nito. Pwede mo bro. Kana-kaning nag-brown nga ba to? Okay ra. Wala ko paghilamos pagikan. Nalimot ko maghilamos. Queen or twin? Dili, tower na siya. Nice kayo. Small tunnel, Cantabon. Small tunnel. Goy, Cantabon. Small tunnel. Goy, kanawa akong kauban ng una ko. Balik nagtanaw sa luyo. Napakong akong kauban na guna. May kagulkol. Oy. Cantabon. Small tunnel. Nice. Bunay, pangag. So, kita mo siya. Pick your friend. Bunay ako na ako dito eh. Yan na. Dili, ba? Wah. Ikaw siya unang ba? Wah. Tisoy. Ah? Ano ba
Ito ka, masaligdan daw. Ito ka, masaligdan. Tara. Ikaw. Sa. Okay, what's up mga kakihon? Nanata sa pinakatumoy nga langaw sa Gandabon Cave. Muna na siyang pinaka-ingling. Nisalpak na kita. Kasi isang pak. Nisalpak na din sa pinakatumoy. So, karon guys, ang gibuhat is nag-picture-picture na lang. Kaya, karon taon-taon, pabalik namin. So, karon sa akong mga solid supporters nga kita sa akong sa nakikita na ako karon sa iyang channel. So, paliw ko subscribe sa iyang channel. Lumad si Kiyon doon. Lumad si Kiyonon. Magtinabangin naman ta guys. Oo. So, ayaw kalinte o Probinsya ng Siyaw. ako na si Provinciano siya. Siyempre, at siyempre. So mga kalumad, lumad si Kiyon doon ay kung kalimot og visit sa channel ni Probisyanong Siyaw. So kami, mga siliyar ng mga vlogger nga nag-collab na puros Tagaliluman. And then, super big cake!